mahimo ka daw niyang artista. Ayaw ka ka. You will play yourself. Oh, mo ba? Ikaw gyapon si Doc Imok. Dili ka maglisod ana. Pero... Sugot na lang, kuya. 1 million ang imong TF. Oh, ha? 1 million? Yes. Uy. 1 million ang imong TF. O kung kaluyas Ginoo nga muhit pa gini, tagaan pa unya ka ng additional bonus. Sugutin, kuya. Ayaw na pagduduha. Ini kulbaan masagog kalit ini, Sir Direk. Bisan sa damgo lang, no? Huwag ko magdahom ini, uy. Hinaot nga, di ka malibad, Doc Imok. Okay, let me think lang sa, uy. Let me think lang sa. Ako lang sa ni hunaw-naon, Sir. Oh, Direk. Unsa may mo imong naon, kuya? Sugot na. Tuod, anira sa BS inyo isyot ang isina, aron di na kayo hago. O aron feel at home ra sa dunya ka. Ha? Sugot lagi, kuya. Gusto mong ko realistic yun ang mga isina. Mao nga, aning yun na to isyot. Matagsik kong additional bayad para sa paggamit ko sa lugar. Oh, Kuya. Grabe, kuya. Dako na kayong dasya, kuya. Sugot na. Paeng! Paeng, dali dayon dire, Paeng! Saan, ma? Tanawa, naay sakyanan sa TV station na aatbang sa ilang imok. Ug naay kaistorya sila si imok nga mga lalaki. Ikaw tingali tuyo, ana. Nangutana tingali na kung asa imong bay. Bitaw mo, no? Ato, ama. Ingna nga niara ko. Mag-ilis ako. Sige. Pagpagwapog maayo ha, kay akong adtuon. nugawa ini, uy. Dok, kumusugot ka, kuyugan din ka na mo sa opisina para mo pirma res kontrata ba? Ha? Sige na, kuya. Ayaw na pakipot di agod. Unsa naman, Doc? Unsa, Im? Kining igsoon mo, Dok. Impas Kiat lang naong ani niya. Kapil gini siya. Alay sig TF. Sugot lagi, kuya. Sugot na. Please. Sir! Nasa bill? Sir, tuara ang bahay ni Paeng, sir, ay. Iya kong mama, sir. Ha? Kisa mo nas paig. Paeng taon. Paeng, kisa mo Di nas ba, paig. siya man inyong gipangita, sir? Di ba kuhaon man ninyo siyang artista? Kisa may na yun, ana. Ay, wa man mi kailan niya, ma'am. Si Dok Imok man ang mutuyo karon. Siya mong ko ang pag-artista. Unsa? Wa ka mo masayop, sir? Uy, anong masayo pa ni ma'am? Sorry kayo, ma'am, ha, pero nakistorbo man ka na mo. Seryoso mo ganyan mong istoryahan? Business only? Oo. Sa na, Dok? Dok Imok? Deal, ha? Kapuha na ako, uy. Sas! Sheesh! Ngayon na ako ini akong gisulob, uy. Tayo pa. Pamakutawag ng mama. Nauwaw Lo. ko! Mama. Nauwaw ko! Nauwaw ko! Nauwaw yun ko! Saan ka ba? Paing! Nauwaw kay ko, Paing! Lupig pa na ako'y gitang paros, Paing! Ha? Ano na eh? O saan na ninahita mo, ha? Dili ikaw ang ilang gipangita! Si Imok! Si Imok ang ilang gikuhang artista, Paing! Dili! Balik mo! Balik mo! Nasayop na mo! Ako'y amin ninyong kuhaon nung dili ka na si Mok! Balik mo! Now sa Lex Paing. Pino. Tuwa na mo! Nga naman, ma! Nga naman eh! Ako na italin! Niskwila bago para mas buhanas bago! O niya si Imok! Si Imok ang giguha! Nga naman! Nga naman! Paing, anak! Sa nabalita agad. O kamo, mapisan unya mo sa salida kay syutingan man ang pagpanambal, kuya. Uy, maba!
Mga bagagnaw! Ha! Gabaan ka ra, Imok! Kamong tanan, gabaan ra mo! Boy. Nausa na si nang sabil, boy? Ambot, unsa na siya? Wa kay uwaw, Imok! Buhi ko ninyo! Ayaw ninyo kalihin ang tawhana nga way makatupong sa kabagagnaong! Oh, sa may problema ni mo lang Sabel, ha? Nitok ka raman sa ka. Mangutana pa ka, ha? Giilo ka ng imong igsuon ang pagka-artista ni Paing! Mangingilog! Unsa? Ganun na kaingon man ka nangilog ko nang. Kano sa mataw ko nangilog? Ha? Kanusa? Suma! Unsa imong gibuhat gahapon pag-anhi atong taga-TV station? Si Paing ang ilang gipangita para kuhaong artista. Pero ikaw ang may presentar sa imong kaugalingon! Baga kag naong! Hoy! Hoy, Sabel, ayaw pag takag-yaw-yaw na, hoy! Oh. Dito ko sa kasada gahapon. Usa ko sa mga napangutanan dito. Dito sa asa ko na bahay na do ni Kuan ni Doc Imok. Si Doc Imok ang ilang gipangitawag dili si Paing. Apil-apil sa dimbayota ay! Dili ko mo toho ninyo! Inyo lang gitabangan si Paing kay nahiloan na ng inyong pangisip ining duha ka managsuon nga mga bagagnaong! Nagpatuya man kasi mong gibati ng sabil, oy. Kadili ba gud tinuod ang akong gisulti, ha? Mga bagagin bitaw mong mga naong! Baga kag naong mangingilog kang dako! Ikay bagag nawang. Oh. Sabel, takala kag pangangkuan. Hoy, karya! Paghilom diya karya ka, ha? Ay, nakarya kita. Utusan ka way utang ka bubuton da! Ha? Nakapahimos bayamos parafol ni Paing, ha? Ikaw og ang imong laki nakadaog sa parafol ni Paing. Akong bahala. Nakapahimo sa kwarta ni Paing ang imong pamilya. Unya karon anhi ka mo dapig ni Imok? Hoy! Oh. Hoy! Hoy! Oh. Hoy! Kayog lain ang istorya sa bier. Kayog ilikwa. Ha? Ikaw na ko nga ministigo, ha? Nga dili si Paya ang gipangita atong mga taga TV station ko. Dili si Imok. Ha, bakakon ka! Namakak kang bayuta ka! Napay laing nakadungog. Tingog sa diya, mayang. Paghilo mayang! Dili ko mo tuon ninyo kay mga bakakon mong dagko! Aw, di ka mo tuunang. Adol kasada ka. Pangutan sa mga tao dito. Dili ko mangutana! Nahibaw ko nga inyo nang gisubornohan ang mga tao para mudapig dinyo. Mga baga mong naong! Ikay baga. Ikay baga. Paitag otok naman na, oy. Otok, ha? Di Otok? mga kasabot nang. Di ka sabot. Nang, pauli na lang dito, nang. Bitaw. Nang, hapit ka mapagaw nang, oh. Ay, kung hingili, ha? Mga salbahes mo da? Ako wa pag yung kumahuman mo, ha? Pauli na sa bier. Magilom! Kusnito na nabugan. Dili ko mo pauli! Sahod ito gabi. Oo. Ito talaga siya. Ay, ay! Di ko katuod, ha? Ako sa gani, kuya. Di sa katuo nga mapil pa ko si imong swerte. Limang ka. 200,000 akong TF. Wow. Di na mo ako ipasabot, Boboy. Saan? Sinang sabil lang ako ipasabot. Oh. Dispirada kinang taon kay siya. Di lang ta magisgot nila, kuya, eh. Kay makapaguba sa tong adlaw. Ang atong pagka-artista nga wadam ha, ang atong hisgutan. Di man pwede nga dili nato sila mahisgutan, boy. Kay kasabot man ko, ngano nga naingon ato sinang sabil. Nag-effort ko si Paing. May gasto para nga mo eskwela og voice lesson og acting lessons. Unya ako nga, wa gani ko magplano anang artista-artista, mao na mahinoy ni. Naunsa na mahinoon eh. Mo nakadawat ining grasya, ha? Butan mga kuya, maong ikaw ang nakadawat sa grasya. Buutan ba, oy? Bito, kuya. Kuan ba? Bisan usahay imo kong buli-buliho, no? Pero, pure ba yun kag kasing-kasing? Layo na kayo Paing ni mo, eh. Mga bisa pag-unsaon niyag paninguha o paningkamot, lisod kayong muduol ni ang grasya. Kaya puno mo siyang pagdumot. Puno sa kasina. Otro sa iyang mama. Mahadlok mo doon lang grasya, oy. Mulikay. Lawgawa sa bitaw nila, eh. Lain masabgud kaayo nga balibara nako og ipos si Paing, di ba? Oo, oy. In the first place, wa man gyud say labot si Paing. Kaya wa man ganis lang kay ilang Paing. Ikaw man gyud ang ilang tuyo. Mao lagi.
Pero di lang gid makadawat si nang Sabil. Ug tingali, si Paing mismo. Hay. Iyan ang giilog. Tanan gikadakok biya. Wa na siya kibilin. Paeng, nganong mo yung mong kang giilugan kang imok? Ngano, imo ba di ay na? Kana pagka mananambal, imo na. Siya man gani ang nakauna. Nisunod lang ka. Og bahin ako, siya man say unang nanguyab nako. Nisunod raman sad ka. Dili na tinuod biya. Di na tinuod eh. Hagbay ra kung nagkagusto ni mo. Naunhan lagi ko niya. Bisan pa, wa gihapon ko niya iluga gikan nimo, kay di man ta uyab. Og kanang iyang pagka-artista unya, gikuha man siya. Siya may giduol. Dili man na imong role nga iyang giilog. Sige! Dapig na namang tanan ni mo! May magpakamatay na lang ko! Magpakamatay na lang ko! Aw, narami mo. Dako naman ka. Ah, Sige, oy. Doon na po kayo ng buhaton. Excuse na nimo ha. loser gaday ko. Isalusaon para ko. Palpak yun ang inting. Waya yung kinabuhi May patod. Oh. May patod magpakamatay ko. Nga husto. Mingaw ning napitay. Way makakita na ko. Din hila lang ko magpakamatay. Pagkamatay ko dati. Pero, pa. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Wa mo ko'y dang kutsilyo o pistola. Muutong na lang ko. Uy, di mo sila magsilbi ang muutong kay doon na mag-y tendency nga mo ginhawag yun, karugayan. Wa mo sa'y taas nga kahoy din yung bibita. Unay kahoy sa buungon. Mubura man na. Umukat-kat ko diha, unya mo ambak. Na, piang ang may akong makuha na. Kung iparok sa din ako kung asa man? Oh, may mga bato ay. Kagmaya sa doy. Oh, kung anhasad sa punuan sa buongon. Murag di man na makapatay kung di ko ni iparok akong Ay, lain lang. Kung maghigot ko sa akong liog. Unya, mukat-kat sa punuan. Pwede ra. Pwede ra. Pero, ano sabi siya ako ihigot? Wala mo siya PC din eh. Ay, di na lang ko magpakamatay, oy. Ay, salamat. Na human ra gyud tawo ng shooting. Makapahuay na gud ko. Gabi ako yan. War man damhang ani kalit ang tagka-artista. Wala naman sa tagwa mo acting adto boy. Kay nanambal ra magyapon ta. O hinuon. Pero may dagko ng kamera nga nagatubang nato. May drone pa gyud. Bitaw. Inuon sab unya. Gibayran pa kita. Mao na kuya. Mao na pinaka-the best gyud. Grabiyas grasya nga gihatag sa Ginoo Buboy oy. Unya kuya. Grabe. Kuya. Unsa plano ni Ron ha? Daghan naman juga kwarta. Mamalitag daghang blender Buboy. Ha? Blender? Blender god? Unsa man dali mo? Tulo na magaling nakabuka tong blender. Ipanghatag na ako sa mga tao. Uy. Aron di na sila magsigig anhi din boy. Tagaan ako sila. Aron sila na lang ang muhimo sa ilang mga healthy drinks sa ila. Okay sada ko. Ha, okay sada. Mananaw niya ta sa lasapi ha. Unsay maayo nga orderon. Salamat, Ibok. Salamat, Ibok. Paeng! Paeng Marikara! Pa, ano? Ano man? Tanawa,
Nang hatag si imok og blender sa mga tao. Ah, Mangayo ko. ha? Anong ngayon ka ma? Nandunam tayo ato. Ay daan naman ang ato, oy. Aw, mupalit ito bago. Ay paing, lahi man ko nang hinatagod. Ako'y mupalit ma. Unya, akong ihatag di mo. Na, mura man tagpahoy, ana. Oh, ano man? Gusto ko kanang hinatag ni imok. Ma, ayun na ma. Pagkauwawan sa dani mo. Katawaan dang imo ka na. Ay dili man ko na ingon anas imok. Ay ikaw. Basta ayaw gid pangayo ma. Ayaw ba ya? Pero paing, gihatagan man gani niya ang ubang tao nga layo ra dinhi. Kita na hinoon ang dili nga duol ra gid kaayo ta. Maayong Bala ka mo eh. pagbaminaw sa Ano? Lex Pinoy. Di magi ka kapapugong. Ala ka dito. Duhaan niya pangayo ma, aron tagsa ta. Nagdaan pa ang mga araw. Da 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 da. Oh, ganun mo da da. Dadadadam lang ko da. Kuya, sakto dyan mong idea, kuya. Nga manghatag og blender sa mga tao. Tagsar lang kayo nga doon mo ani para magpatambal. Yes. Ha. Kana kay mga healthy naman ang mga tao. Sige na mag-inom og mga vegetable o fruit juice. Pero makamingaw sa daya, kuya. Naanad na maggunta, kuya. Nga daghang mo, he. Aw, sa bagay, mao kyun. Si Bia sad, kuya, wa na'y ani-ani. Bitaw. Ikaw, wa sa kay adto-adto. Nabisi ba ko sa shooting og meeting-meeting? Di naman kabisi ka rin, kuya. Pamisita nagbalik. Uy, saron. Tabang! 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 Oy, paing, oy! Abi palas makadungog na unsa ka Mama, diha. mama, pati yan ang uk makay. Ha? Uk para sa balik na ko. Ay, oo, lagi, pero ayaw pagsigig luhag kitingalig ikaw, o niya ako mapuspusan. Ayaw. Unsa ka ba ya? Bang! Ano? Ano niyaman mo? Hey! Ay! Oh, tanawa. Ay! Wrong match, ha? Nagpakitabang mo ka. Mao na na akong giingon nimo. Yapag ka manggod. Wadi mo magkinalag tabang di ay? It's a prank ra dito. What happened, maday, oy? Unsa gud ni? Wa dito? Ay, tara, kuya, ay, tara. Anawi. Tara, ay. Lalangukok ba? Ha? Kasakit adto. Hala. Ibo mo kong gibusbusan, ma. Ay, giingnan bitaw tika nga ayaw lagi pagluhag. Luhagan manggod ka ayaw ka. Agang! Padung naman ako ukok. Pastilan, ok ra din yung problema? Haskang! Nasa lamisa, ma. Dali ka, ma. Oo, ayaw na pagluhag ha. Ayaw pagluhag ha. Hoy, hoy, hala! Minumpas ang padong ni mo, Baing! Ay, may padong! Dakpan! Oo, Dakpan! Naasa mong kamot, kuya? Oh! imo rang gihakop, imok. Oh, Diara oh. Ibok. Ayaw bukaray mong kamot, ha? Titingaling makabuhi na. Ako ra din ilabay sa gawas. Ayaw! Ha? Nga di mo yung magpapalabay, ha? Tingaling mo sunod balik. Imong gikumot? Imok? Ano di na makabalik og sud? Boy, let's go. Kuya, Ajun! hugasin nyo nagmaayo yung kamot, ha? Nagkana yung sampon, kuya. Iyarang gikumot ang ukok. Kuya. Boy. Oh. Kuya. Oh, boy. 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 Ah, Baboy. si Baboy. Kuya Koy. Uy! Nagsputin lagi ka. Mulakaw ka? Unta. Oh, anong unta man? Ay, Boboy. Nagduha-duha man ko. Ay, ayaw pagduha-duha. Tulo-tuluha lang. Duha-duha lang. Hehehe. Upat-upat na lang. Maayong Duha-duha ra lagi. pagbaminaw sa Lex Ito, kuya. Uy! Pinoy. Asa man ka? Adto unta silang biya. Ha? Kuratan ko, no? Uy! Ano kurat man ka? Iking sa nung ko. Ano kurat-kurat man ka? Di ba ikaw ni sigig apuran ako nga mubalik nagpamisita niya? Oo, lagi. Pero, Yay. Ngano yung inaana may mong tinanawan ako? Mura magkag nagkaminos na ako. Suman, gibangaan ka sa kong purma? awa mong kumusulti about sa mong porma, Kuya. kuya.
Ano lain magkinatinanawan ni mo nako? Kuan magod. Ang type pa kuya. Kayot lang. Ayog luhag. Gano'ng hikap-hikap magana ko? Wa, madsig kahilanat. Ano sa mga boy? Basig gidaman na ka kuya ha? Tugog dito balik ka. Tugog dito. Ano ba katulgon man ko nimo? Nagplano gani ko nga mamisitang biya. Okay rin yun ang mamisita kaniya. Pero unsaon man sa taon, ay nga alas 6 pa man sa buntag taon ron. Unsa man ha? Ikay maghikay sa ng pamahaw. Nakamatngo na ka, kuya? Naibaw man ko unsang orasa. Unya, Mabitaw nga gaduha-duha ko kay sayo pas buntag. ano ba sa taon kung mamisita man kag sayos buntag, oy? Aron mamawi. Mamawi sa mga absent? Hmm. Ay, may nasud kayo, kuya. Kung muadto kag sayos buntag, mahinginlan ba ka? Akos di ko hingilan. Kapag diha. Ito ko ba yoy? Ato na ka? Ito na ko. Nilakaw, gud ha? Ha! Pero asa ka? Mubalik ka kadayo, Roy. $30 naman. Wa pa man mubalik si kuya. Ay, naglakaw na to padong din, he. Hini na tingali ang lakang, ug hoy-hoy ang baga, maong dugay na abot. Ako lagi yung katawaan ang abot ato. Sa ka-oras naman kapin. Wa pa magibubalik si kuya. Nauwaw to, maungwaw na mo balik dayon. Pero kay ba ako, naaratos unahan ba? Sakto yun. Igabot niya. Sugaton nila ko siya dakong bakak. Oh, hasula. Alas 10 naman kapin. Wa pa magibubalik si kuya. Lawgawa. Naa naman tingali laing gilakaw ha. Ayay! Nagpabugnaw naman kahatingali to sa mall. Yawa, jud ko agaha. Karon ka. Uy! Diyan, nawag na. Hello, kuya? Oh! Asa naman karon ha? Hello, Buboy. Bea? Gisugo kong imok pagtawag ni mo. Busy man ron sila ni mama sa kusina, good. Mao ba? Ari na siya maniud to sa amo. Paaniyo na sa dunda ika, pero naog di kay lakaw. Ha? Ayaw niya kuno kalimti paglak ang bay. Bye. Bea, kanisa. Kuan ba kini? Hoy! Bea? Ay! Asula. Asa mo kumuad to? Uwa man ko'y lakaw. Lawgawa. Mayong pagbuminaw sa Ay, Let's hindi ko Bino. niya pantuon da. Karon ka. Bantay lang ang kuyaha ka. Ay, hasula. Digotong naman ko eh. Muwapas lamang kahapon no, ni kuya. Aron di siya mapahiya, maingon lang ko nga, na-cancel akong lakaw. Pero lain na sa eh. Ay, noon, na may dagang lutoon nun. Pag di masawag na hamuluto, gut kung ako rang usam kaon. Ay, sulay ni, uy. Tiwason ko lang nagpanghayhay ako mga nilaban. Inig kahuman. Magsukad ako para paniud to na... Uy, hala. Oh. Ma! Mother! Oo. Di ba naman to? Ma! Ah, Ano naman? ikaw nalay andam sa lamisa, Paing. Nakaluto naman ko. Tiwason ko lang ni paghayhay. Nung sa mas buboy. Ay, maubitaw na akong gitanaw karon lang. Nag-away ka sila sa imok? Oh, anong naaman na nagkaon sa gawas si Buboy o niya? Subo kayog dagway. Atuwarin ka, ma. Ah? Atuwarin, ma. Ang itay, nagalibay nga. Makadoon ka. Go.
Nahiubos kong kuya na. Nagsuwa at tao kong sardinas ron na. Labi siguro, lami kitos lang sudan karon sa ilang biya. Ay, karon ka kuya ka. Pakusensyahon ti ka. Picturan ako pagkaon eh. Boboy. Nang, Di ako'y da nga adobong tofu og sinigang baboy. Ganahan ka? ay ganahan kay kuana nang. Timing sa da nga sardinas na niya akong sudan karon. Ako ra mong usa nang. Sa iyo magong nilakaw kuya. Timing giday kayo ning akong pag-anhi di ay. Mao gyud ang. Ah. Nang salamat ka lang ha. Imo para ba yun ning gisod og food container na? May ikog ba sa tanim? Ay sus, ikog ba oy. Kung kuwangan ka, tuwa pa kusbay ha? Ay, sakto ni nangoy. Hala sige. 100 na tanandong. Ha? Ay barato na kaayo na. Uy, kaysa adto kas mga kananan. 50 gun ng tofu. O nya, 50 sad ng sinigang. Ako na lang giparihas ang duha. So sa ato pa, 100 ng tanan. Ay, pwede ra cash nimo. Pwede ra sad og Gcash. Kung utang, puno lang kag G's. Aw, unsa man, utangon lang nimo? Dili nangoy. Ako ning bayaran lang kadit nga. Nang Diyan mo kayo 100 sa kumbulsa nang. Kadit sa nang ha. Sige, sige. Ay. Uy, uy. Kadaghan ba nang natagak sa imong bulsa, buboy? Wapag matagak nang. Mao gani, nagunaon na lang ko kay ba man kong matagak. Ay, sa nang ha. Kadit sa nang ha. Daranang o. Mao na akong bayad nang ha. Buboy, Oh, wa ka kitas mga natagak? unsa man nang? Pamunita sa intaw ng imong kwarta, oy, o gisodas pitaka na unsa ka man din taon. Puno naman gud akong pitaka nang. Ha? Mupalit na bitang lain. Hehe. Hilas kaayo? Wala ko na sa ikabutangan sa iyang kwarta. Unya, nagsuwa lang og sardinas. Giluod gud oy ko. Basin pa na giganahan lagi siya sa sardinas ma. Ay daghan gud ka siya kwarta. Nganong ganahan magid siya sardinas. Nga kanang sardinas, isud-an raman na kung wa na gilaing madawdaw. Kung ganahan lagi day siya ma. Time para good pa, ing? Ano man? Nganong mura di depensa man kas manghod ni Imok? Maulang. Unsay maulang? Pila na ko. Ambot ni mo, oy. Pa, in fairness lang may nang imong adobong tofu. Adobo? Oh. Bago na adobo. Dagdagi ko na kaon, lami ay. Bitaw, lami no. Tag 50 ng serving, ana ha. Pila man ka serving imong nahurotron? Human naman kog panghugas sa mga plato. Upauli na lang ko. Ha? Biya? Kay gipaningot na sad ko. Okay, Imok. Salamat kaayo ha. Imog yung gisaw karon ang tanang trabahoon sa bahay. Salamat gid kaayo. Way sa pa yan ay. Ya, sige, adto na ko. Ingna imong mama nga adto na ko. Ma, ato na si Imok. Sige. Nya ugma na sa daha, Imok. Nya sayo lang gihapog are. Naman ba yan mo ba? Huwag kay lami mo katawa. Atlas, kuya, atlas! Ay, nagkatawa rin yun na ikong yapon. Ha? Naong ba yan mo ba yoy? Kuya, mubalik pa ka ugma. Di ko eh. Unyag tawagan ng biya, mubalibad ka. Di sa tingali manawag si Biya para patuon ko eh. Unyag suguon siya sing mama, ha? Simbak ko la sa buboy eh. Kapoy kaayo eh. Huwag ko'y pahuway. Sukad pag adto na ko. Aw kapahoy raday ko mga kon tingkaon ra. Pero ini kahuman. Ako ra masamang hugas. Naluya kog maayo eh. Okay ra na kuya. Kay dako ra punto sa mama ni Biya ang imong paninilbihan. Ha? Paninilbihan? Mabiti tawag ana. Aw, Tagalog mahinuon ha. Pero unsa kay Bisaya na? Bito. Wa ko kay bawo sa Bisaya na eh. Bito no, nanilbihan na detol ko adto no. Oh. Nasa ato pa. Sigurado na di ko ining Biya. Oo, kayo kuya. Yamat. Wa na guna mausurong panahon na ang paninilbihan. Ha? Mabasa na guna natos mga libro sa araling panlipunan. Pero imong gibuhat? Ha? Ikaw na dyan, kuya. Ikaw na yun. Lagi no?
Mao nga balik dito ugma, ha? Buhatan na kada adlaw aron ma-impress og samot ang mama ni Bia. Di ko boy. Kapoy kay boy. Sakto na to akong gibuhat eh. Na, unyag na ilaing bubuhatan eh, ha? Naarab na sa paing. Dali ra ba kina makabalita? Unyag sundon imong gibuhat karon. Unya, iyang kada adlawon, ha? Ilipildi na ka. Yay, may punto sa si Boboy da. Pero, kapuya bitaw gido eh. Mas kapoy pa man kaysa tibok adlaw nga pagpanambal. Mura gani kong kahilantanon. Maayo! Payong buntag! Imo? Oh. Yuhu! Uy, si Bia maron. Patay si kuya. Naanag yung si Bia. Kaniyot, Bia! Kaniyot! Good morning, Boboy! Good morning sa di mo, Bia. Kaniyot ha. Akong pukaon si kuya. Oh, wapa na si Mabata? Wa, agad. Kaya kung nagmata pa na siya, niliunta na ako sa pukaon, di ba? Ikaw, anan. Bitaw, no? Bitaw, lingkod sa Bia. Lingkod sa kaya ako sa pukaon si kuya, ha? Okay. Salamat. Salamat, Boboy. Oh, si kuya! Kuya, Boboy! Excuse me, ha? Akong taraw na unsa. Sige, Boboy. Kuya! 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 Boy, nalipong ko boy. Nalipong. Kuya! Uy, naunsa ka, uy! Uy, wala! Ano mo ka? Nalipong ko boy. Asag barog, be. Ako na mabarog ni mo. Gunit lang ganun mo. Oo, sige. Gunit lang. Uy! Inita ko naman, kuya. Ginantan mo ka. Pero, ay lang bang usok kayo, ha? Ako rin bala ni mo. Ay, palingkura lang ko. Oo. Hinay, ha? Musandig, ha? Oo. Sige. Sandig. Saman, nalipong ba ka? Kamay na lang. Nikalit nga likag barog. Baya. Naghinay raman ko. Wa pa masako ato malipong pagbarog na ko. Diha naman to paglakang na nako. Gilantan pa ka? Sa imo na ng kakapoy hapon. Wabi ka man ang trabaho. Mga tingali na. Dinhilang ka, ha? Magkwasok tambal ni mo. Ako sa daing nun si Bia nga, gilantan ka. Naaman siya. Ha? Naaday siya? Sorry, Bia, ha? Dili kayo katubang si kuya ni mo. Hala, uy. Maong gilantan na siya. Kahit nahago na siya sa amo gahapon. Sama sab niya. Nagpakitang gilas man sab siya ni Mama. Sige, mapauli na lang ko, Boboy. Ing na lang si Imo nga in behalf ni Mama, mangayo kog sorry niya. Okay, Bia. O, bisan, maayo na siya. Ayaw na siya pabalika sa amo. Ha? Sure ka, Buboy? Bisulti niya na si Bia? Ulay, kuya. Lain sige magtumutumo ko. Basta ingon siya, nga imo sa ningsa, kaya nagpakitang gilas kasi mama. O kung bisan, maayo na kuno ka, ayaw na kong balik sa ila. Lugaw ako. Aray. Nilabad na sa ako. Ay, ayaw na naganaw na ako, ya. Para di mo labad mo. Pero, kumanalan na ako siya, Buboy. Di na ako mabalik sa ila. Hapit naman mo usa kasi mana. Ayaw na pa ka si Imoksa. Naayaw na sa tingali siya, uy. Makaayaw man gani siya sa uban. Labing siguro, makaayaw sab siya siyang kaugalingon. Uy, Bia? Uy, ikaw manday na paing. Saman, mupauli na ka, Bia? Dungan na ta. Ay, naramang ko'y akong motor. Oras at bang akong giparking ay. Aw, mo ba? Dungan na lang lagi ta. Mo angkas lago nimo. Ha? Uy, Angkas lago nimo, ha? huwag mo ko'y extra helmet. Aw, naman ko ta.
Helmet may suri niya akong ikubag. Oh, no. Si Paing, ni angkas ni Bia. Tsikahan ako sa kuya, eh. Di ka mutuog, ya? Nasayop ka na tingali, oy, buboy. Kailan mo ko sa motor ni Bia? Ang ako ipasabot ba, dili tingali to si Paing imong nakita nga miangkas niya. Si Paing lagi, kuya. Kailan sa kong Paing, oy? Boy, to si is to believe ko. Di ko basta-basta mo tuo kung istorya lang. Kinalan, nga doon na gina ebidensya. Naugawa sa nimo, hindi man kamutuon ako. Bakit ako ebidensya? Kalit man kayo ilang pag-agi ko. Pas na pagdagan ni Bia. Aw, samot nang si diligi ko sigurado nga si Paing gito. Kung di si Paing, kinsa ba nito? Eh, kung na ikaw to. Ha? Ngano ako man? Maog gani, hindi man to ikaw, si Paing yun to. Ay, kung di si Paing ako, Unsa man di ay? kami lagi di ay kapilian, boy. Duha ra gid di ay. Black and white ra gid di ay. Okay, sige. Akong pamatud-an, ha? Nga si Paing yun to, kuya. Abe, sama ni mo, be. Oh, tanawa. Oh, tanawa rin, tanawa. Oh. Oh. Oh, ha? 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 Oh. Gimay di dayo ni Paing. Kita ka? Klaro ang iyang video, oh, tawa. Oh, bisagad talikod si Bia, pero makita siya sa side mirror. Mura magmibalik o galit ang akong hilanat mo, boy. Mayong pagbuminaw sa kuya. Lex Pinoy. Sa o manali mo, ha? Igo lang kamo ingon, anak. Wa kalay buhaton. Ito na mo kung dagang buhatunon, good boy. Kay, schedule na ba yung panambal na kong balik ugma? Di na mo akong ipasabot, kuya. Ang bahay ni Bia ba, bahay ni Bia, ang imong love life ba, wa kabalay buhaton. Anong igor man ka ng hupaw, eh? Busy lagi ko para ugma, boy. Asa man, napalitan mo ito ni mong tanan akong gilista. Kay magsugod na kong buhat og mixed tea. Sigurado ka, kuya? Wa rak ni buhaton ining nitabo ron? Ting pag-angkas ni Paing sa motor ni Bia. Well, sa may ako mahimo. Nahitabo naman na. Gawas pa. Di masami uyab ni Bia. Layan sa kay magsudya ko niya. Mo ba? Mo ba? O sige. Bahala ka, kuya, eh. Sa sunod na doon ako yung makita nila ni Bia o Paing. Ano siya malo? Kusog ba? Buboy? Oh. Ano kusog mo ka nagtingog ng blender ni mo? Buboy! Ay da, gisapot ang blender. Pagtarong, good boy. Iyop na kitingalig, maguba na. Basi Wa guba na. Wa lagi nang guba. Ako rin nagbutang speaker. Sa may problema ni mo, boy? Mura ganina na paggisapot. Wa. Tanawa ka ra. Nasuko ka na ko? Oh, Diyon sa mantaga. Sa may akusahan ni mo? ang buti mo. Pagtarong, boy. Talungan ko na kong istorya ko, no? Huh? Oh. Yay. Giwalk outan ko, eh. Hapon naman lang. Huwag pa man mo pauli si Buboy. Tira ba na ako matawag ganda? Kaya huwag magdagsilpang. Utlok gining manghura da. Nasuko man nga huwag ako'y gibuhat sa iyong gibalita na ako. Jabag. Apit na yun ko makaapo ini. Oh, Mangandam na lang ko kanus ami mamay. usay pasabot ni ng sapil. Uyab na sila si Paing Ubya. Ano ka lang? Oh. Di ka. Ay, nagpalabay sapot. Nasuko ka pa na ako. Wa na unta. Pero nabalik na sa karon. Tarong, boy. Tinuod ako gusulti ko, ya.
Ibalik ako kalagot ni mo karon pagkadungog na ko sa gisulti ng Sabel. Ano sa man yung gisulti? Baka magkadungog niya. Kaduol na rin mo. Kadungog pa ko nga to ako sunahan. Nagpadungog ako. Ah, kato yung gara-gara. Ano si gara-gara? Gara-gara, ramaguto na yun ng sabil god. Patay nga siya lingaw, mao nga, yakong gara-garaan. Gara-gara nga happy na sila mamay ni Bia. Oo. Mo ba? Oo, sa ba Posible mang good to kuya. Nga di jud to gara-gara. Binuang. Ano di ka kuya? Ano di ka? Di ba kung pwede nga napulaan sa Bia ni mo maong iyan lang gisugod si Paeng? Oh, Masa ba na? Walang gyapon kay buhaton. Di lang gyapon ni mo doon si Bia para pagsiguro? Or imo bang tawgan? Na maging kisilpon ha? Imo ba rong i-chat? di lang yun ko, boy. Kaya kung kami gyud. Kung disad kami, di magid kami. Ambot ni mo, kuya! Huwag niyo tingali kay Gugman ng Pia, kuya! Gara-gara naman sa tingali ng imo! Ha? Abi! Mura na magkakuha! Diyan mo ko, naibaw ka ba, boy? Usak kasakit sa kong gibati karon. Ako na ning gidada sa hilom. Anong imo ron dadun sa hilom, ha? Ipaggawas na! At tuwas biya! At tuwas sila! Kung di ka ganahan, na imong tawgan o imong chatan! Pes! At tuwas personal! Di lang gud ko. Ay, nga nung di pa nagi ka! Busy palagi ko. Tarawa na gud ka! Busy bitaw ko. Kung unsa man ang wa ni mo mahuman, ako'y tiwas mi! Basta kay mo adulon dyan ka ni Mia! Sige na! Oy, Bea! Dali. Dayon diri, dali. Nasamot. Paeng, pagdali diha. Diha nas Bea, oh. Tanawar? Nakadungog ka ato, kuya? Nakadungog ba ka, kuya? Oh, nakadungog. Kuya? Oh, unsa man? Maingong talagyan mo na, anak! Magunsa man di ko. Kagas. Magunsa lagi ko. Madto ko? Madto ako. Maray! Surrender ako mo, kuya! Bahala ka! Shit! Ano naman silang paing si Bia? Sila naging kadi ay? Oh no. Paeng, kadugay ba nimong manaog, oy? Ayaw na lang gud tawag si Paing nang. Di ramasat ko magdugay. Igo naman ko naghato din niya akong bayad niya. Nakahuwa man gud ko niya ganina kay ako'y sinsiyo. Ayaw na lang ko ito by Rebe, ha? Oh, Para ba hindi? pag istorya una mo ha, kay mag-andam pa kong snack ni Bea. Ay, ayaw nang uy. Snack good. Busog masad ko. Ay, tilawi lang sagod ang akong binuhat nga cassava cake good, Bea. Respetare lang sa ang binuhat ni Mama, Bia. Bisan gamay lang ko. Gusto lang kong mahibaw kung lami ba ang akong hinimo. Daw. Kay nagplano man kong mamaligi ha. Okay. Sige nang. Sige, akong tilawan. Mapakit mong gawas si Bia. Sila naging kadi ay? Mas kagasula. Unsa na, ha? Kalo ka? Kalo ka? Ay, ni mo, kuya. Wag ta magkalit ako kalagot ni boy. Katawaan nang kikagnaong ron. Yanong katawanan man? Noon sa pati na naong na ko, nalumping. Looy, kikagnaong. Oh, Murkag bata nga wa pagawas. Nya sige lang kang lili sa gawas. asula sa di mo boy ay? Tinoo bitaw. Tig-ana ginong dagway ron. Unya, mura pa jud kag kahilakon. Maong looy jud katanahan kuya. Maong nagkatawan lang ako. Ay, nako. Unya, unsa naman ha? Wa lagi apod kay buhaton? Kung uyab na sila, wala ko mahimo pa. Unyag di pa sila uyab? Oh, may mahimo pa ko. Pamisita niya ng gabi ha? Ano man? Aron makibaw ka? Kung uyab na ba sila? O di pa? Hindi lang ko. Nganong di naman sa ka? Kuyuan, magkukuting halik uyab na gid sila. Ahak yan ba? Muro ba kag laki kuya? Oh, tarong mo boy ha? Nanubra na sad ka na. No sige! Ipakita na akong lalaki juga! Adtua si Bia! Ha? Adtua si Bia sa ilaw niya! Pamisitahe! Di lang ko boy.
Balik sa doon ang kalagot ni mo. Oh, nigawas na si Biya, boy. Oh, asa ba? Ay, nasmag man ka. Wow! Unsay wow? Ganong di wawan ka? Bibi, pahawa sabi. Labi ka haana biya. Oh, aray! Bastos man ka. Ha? Kung sa bastos? Na may gibit-bit si biya nga food tray. Oh, Gitulong lang sa bill. Mong ningon kong lami ka haana. wa man di ka musulti. Ano ko sa na yun? Angang, Sakit biya? klaro agad sa sunod. Ay, aboy. Sakit ba yun ha? Sorry na good. Sorry. Di ka mo dawat sa kusori? Ayaw. Ha? May nag-uyab lang kung tas litang paew biya. Hoy! Daghan na sag tao sa ilang imok, oh. Okay ra na, ma. Oh, okay na giday ka, ana. Di na ko gubo ng akong adlaw. Tungod lang, ana, ma. Time pa. Sukat pag yun ka ganina pagmata nimo. Murag malipayon yun kaayo ka. Siyempre, ma. Wa bagod ko huwasi sa nahitabo Mayong gahapon. pagbuminaw sa Ah, Relax tungod Pinoy. ni Bea. Unsa mo man ay? Liman kang nakaangkas gid ko niya, ma. Unya, nianhip gid siya sa ato. Wa bagid dilakaw dayon. Kadako na ng isyu, ha, ma. Pura na sa kong nakadaog sa luto sa nahitabo. Bitaw, no? Ako, nalipay na sad baya ko nga okay na sad mi. Naglagot na baya unta ko niya kadtong iya kong gitubag-tubag dito sa ilang imok. Mas maayo sa na, ma. At least, wa mo nagpastikay. Ma, kung maminyo na niya, mi, dali ra mong duha maka-adjust kay bao naman mo sa inyong mga batasan. Ikaw, kay bao na ka nga, di ni mo siya mabasta-basta, kay musukol na to. Oh. Unya, siya sad, kay bao na sad. Kung unsa ka kamaldita nga pagkaugangan. Yabag. Ay, laya ipanambal eh. Bugat mga akong buot. Pero kinahanglan nga di kong padaan ini. Looy masaning mga pasyente nga milaom na ko. Wa lagi ka sa mood karon, Dok. Ha? Ano na kaingon man ka na? Kaya magkaparehosan, andar nga, sadya ba? Karon kay pura mang mas masakito na kapanamo. Grabe sab. Lagi. Bakit? Tinood dyan na yun. Tinood dyan na. Halagpog sa imong kagulingon, Dok Imok. Balik na unya me kung okay na gyud ka. Okay na ko. Ay, wag ka bala ka. Ayaw na lagi atay imong kagulingon, Dok. Musabot na minimo eh. Magulaan mo ka, Pag-post na ko niya kung okay na gyud ka. Ikaw si minimo, Dok eh. Mao ka, Dok. Kung sin baya manimo dong kay, mao nga, musabot na kitawon mi. Maulit na miyan, makapahuay ka. Dali na, Dok. Salamat kayo sa iyong concern, ha? Pero, okay ra gid ko, as in okay. Alam mo kabalakan ako, God? O aron mo to mo nga okay ra ko, ha? Mukanta ko samtang manambal. Kantahan ta mo. Ano ba? Oh. Okay. Sige. May wala ni duyugay, ha? Okay na, okay na. Sige, mukanta na ko. Sige. Diyos na mo sa kaluoy, ikaw ang among amahan. Tawa ra. Pag Boris pa ang galing mong gikanta. Ay, paway sa Dok, oy. Mauli lang, me. Mauli lang, me.